Mao kini ang Dorano Eco Farm and Spring Resort diri sa Cebu nga nahimutang sa Sitio Corte, Barangay Carmen. Usa kini ka spring resort nga nindot laagan kung ganahan mo nga magpabugnaw sa inyong kalawasan. Karong adlaw o kanilakawa wala gid ni planuha, kaya ang orihinal nga plano dili gid unta ni mao. Samtang gibaybay namo ang kadalanan, among na desisyonan nga ang Dorano Spring Resort na gyud ang amuang adtuan. Mao nang diri ning hapit mi og 7-Eleven para mopalit og mga soft drinks ug diri nasad mi na malit og sudan para sa amuang kaon. Sa Sindos Lechon Manok and Lempo diri sa Carmen. Pagkahuman nagpadayon mi sa among biyahe sa lugar na lantaw namo asa mi mahapi. Unang laag day ni namo sa tuig 2025 ug ganahan mi nga suliton ang matag higayon. Pag-abot namo diri, nibayad lang mi og entrance fee nga 100 pesos ug table nga tag 150. Naasad sila mga cottages nga paabangan. Ang nakanindot sa among pag-ari kay dili kayo daghan ang tawo, mao dili kayo crowded ang lugar. Pag-abot namo diri nirelax lang mi gamay ug sinati ang kanindot sa lugar. Inubanan sa tingog sa haguro sa tubig sapa nga nindot kaayo pamation. Tinaw kayo ang tubig sapa maski naanay daghang nangaligo. Ug grabe sad makarelax ang kabugnaw niini sa kalawasan. Mao nang ara gyud nakong enjoy og ligo diri. Usa pa sad limpyo ang lugar ug wala kay makita nga daghang basura. Ilabi na ilahang CR diri na limpyo sad gyud kaayo. Maski nga ongoing ang construction diri sa pagpanindot. For me, nindot kayo ni siya ng lugar ug recommended ni siya sa mga ganahan mag-relax o magpabugnaw nga duol ra sa syudad. Basta ato alang pirmi hinumduman na always be a responsible agan ug always ta magbaton ug maayong dilihukan sa matag lugar nga atong adtuan. But wait, dili kay diri ra ni kutob ang amuang laag. Mao nang uban ni ninyo sa sumpay aning among unang laag karong tuiga. Kita-kita ta ninyo balik mga panuhak.